Huh? Oy, si Mama nakilig. In fairness, nagwapo siya karon. Ara, nagkaon na ka diha dito pagkaan sa kusina. Ma, dili na kukaan. Lami akong sudan na. Wow. Aw, lami, na basta si mama. Ma, pagkaon na diri ma. Bitaw mo, pagkaon na ma, buntis biya ka. Ay, ayan ako naunaan ninyo. Ang importante, kamo makakaon. Ma, salamat ma. Pilangga nini mo. Ah, syempre, mamagod ko ninyo. Ma, I love you. I love you ko nung hay, pero nakoy pinaana ang mata. Alangan be, guwapa man. Madali na baba. Madali na. Ah, sige, sige, sige. Dali na ma. Napay ka mo. Uy, sa dagan na po man ang sudan ninyo. Ma, biling ko ni kapapa. Tama-tama dyan na siya oh. Sa day mo, nanganday pa mo sa inyong papa? Di na tumubalik, oy. Ay, pag inana ma, butan biya kayo si papa. Kung butan pa to, huwag mo pasagdi. Ma, wala dyan mo ipagkaasa ni papa, ma. Ay, siya na mag problema, good. Taas kag pride ni mo, papa. Ma, ayaw paglalis. O may padulungan na na. Pagkaw na. Nung sa mga rens, nung sa manay mong mata. Naloy, di akong papa ma. Kung nihila ko. Ilong rens, drama-drama na pod. Hilom di ako ya. Kabulo ka nihila ko. Sige na, ay na mo paglalis. Mga mata. Lo, si papa, oh. Napuha, eh. Isuyang papa, oy. Kung gani, no. No, unsa ka to si mama? Kilig. Pa, dali pa. Umahaw ta. Lah, may gani naman sin pa mo. Nadi pamahaw diha. Lolo, ni asan yung sudan mo eh. Asan yung mama, asa Sarah? Narito, oh. Nandito sa loob. Buwan sa kumbara ko. Kung lang, pagwapa sa tuwan mo. Wow. Tenta kayo ka naman gwapa. Oy, si mama nakilig. Sige kilig. Di man naksoy mo papa. Nalistik. Saan yung mama dito? No, may kadagan. Gagan lagi. Wala, suko ko sa yaha ba? Wala na. Ano tayo? Oh, shit! Naging bilang ko yun, no? Wala ko kung mama ba? Naulog niya pa. Ha? Naulog niya. Nak, gwapo yung kentang nila eh. Oh. Gwapo gino ito, eh. Wala yung mga sudan, eh. Be! Woo! Salamat, Anya! Oy, sa mga bata na. Ilason gid oh. Kasanggan yung mukhaan din ba? Iba mo. Iba ako siya karon. Yamete kudasai. Hilaw ka kong buwa. Sa tawanan niyo, imbes na wala na. Mama i-vlog. Dili ay. Pa, biyan sa tiga ha. Atulong si mama. Sige, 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 sige. Ma, di ako susudan ni papa. Sa tawanan ako, tawanan ni uy.